Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon, ano ang katapusang sumpay sa tong sugilano? Babay, Papa. Hala, pasin si Papa o si Mama ning nag-text. Awa dayon. Oh, oh, hala kuya. Hala! Oh, ano naman? Noon sa ka, Miles? Ngano ka? Noon sa ka, uy! Noon sa ka! Bibi, ambil ang cellphone ni Babi. Pabasa ako. Mako rin. Dili na muli. Si mama ko rin din sa ato. Ug, pasultihan na to si Papa Francing. Nga pasagdan na lang niya og pasayloon sa desisyon. Dili ko masagot kuya. Dili ko masagot nga din na mauli din is Mama. Dili kuya. Ay, Usa! Uy! Nga lang kong tao dudot. ako may baon ni Isyot. Na! Nya, wasa manawag sa papa ninyo? Wasa manawag ni Miles? Si Mama Ray nag-message niya, pero sa kong cellphone, wa? Asa man ka? May load ka, wa? Tawagan ka na to sa papa ni mo, Francing. Aron may bawo tag haya na siya. O kung usa ka tinuod ng message ka na dawat ni Miles ika ni Mama ninyo, ko rin na. Unsa? Tinuod ba kining imong gisulti, Miles? Tinuod ba kini? Opa, gitawagan ta na mo iya number pero dili makontak. Kinuo ko. Basig nag-message nimo si Mama pa. Wa ko na-receive nga message gikan niya. Mas ako pa ganihino ng daghan og message niya sa iyang messenger. Ubisan siyang number. Pero agad siya mo reply. Ngano man di ay mo pa? Naunsa man di ay mo si Mama? Nag-away di ay mo? Miles, dahil kung naibaw pa lang mo si Dudot. Kung naibaw pa lang mo. Kay ngano man di ay pa? Ngano man di ay? Kinuo ko. Kaluoy sa imong mga anak, Sir Franz. Nga nung gibuhat man ni Corina. Bisan og dili na lang tungod nako. Bisag para na lang ang taas mga bata. Gitoon ko magaling akong kalbo. Wa ko si Sujay bisan nasayod ako sa tanan. Sa iyang pagluib nako og ni Creaky mismo nga. Gituhuan akong suod na akong higala. Apan day usa ka traitor. Sir Franz, usa ka kung magsusi ka nga to niya ng Griki. Tigaling may laing nagpaluyo sa mong text nga na-receive sa imong anak na babae. Unsa? Jake? Bitaw, Sir Franz. Tingalig may kasayuran ng Greggy sa nahimutangan ka rin sa imong asawa. Ako yung posibilidad, sir. Ang buot man ninyong ipasabot na. May uban ang akong asawa ni Greggy. Nga iya kong gibaylo na ini. Sir Franz? Sorry, sir. Dili ko makadawat na ini kung maumagani kini ang gibuhat ni Corina. Dili! Ginoo, dili og dili ko gyud papasaylo ang akong kaugalingon dinig nahitabo na ako. Dili gyud. Si Mama Tansyang, siya na tingali kining miabot ka nagpalitog among pagkaon. Kaniyot lang, Ma.
Maayo kay ni agad. Huwag gina ko masayop nga di ka delikado, Corina. Greggy? Oy! Na! Kapurado po dari ba? Ikaw na gudaing. Gabi naman ta karon. Gingnan bito siya ka ugma na lang. O lagi! Niya na ko! Ablihan na ko kan. Purado. Huwag yun kay klaro guding. Oy! Abiyot. Si Francine. Buot ko makigsulti ni Greggy. Greggy! Greggy! Sing! Ayaw naman taguin sa Corina! Sing! Wala din ni Dunggrig, oy! Ug labaw nang wala po din ni Corina taon, oy! Ngano ko taon nga ani man ka mangita sa imong asawa, oy! Sulti ko gain sa Greggy, Abiyot! Kaya nibaw na ko. Nibaw na ko sa tanang tali nila ni Corina! Mag-isip ka si Nina! Mag-isip ka sa Nina, Sing! Oy! Abiyot! Tugnan sa tinood! Ayon si Greggy! Apil ka sa akong kasuhan o kidnapping. Kung dili ka mutukan akong hain dada ni Greggy si Corina nga akong asawa! Tunod Kagyot sa presuhan kung dili ka mutukan. Kinibawar ba ko nga ikaw mo'y runner ni Greggy para ni Corina? Salan? Pastilan sa'yo, oy! Wala taong ko'y labot ni ini, oy! Iguro kong nagsunod-sunod kung sa'yo sulting Greggy na ako. Wala taong ko'y sala ni ini, oy! Mga sultihi ko aron dili ka mamong! Bala naman, oy! Asan ko posible makita ang imong amo nga traidor? Pastilan sing oy, pangyo taong ko sing oy. Wala kita ko'y sala ni ini. Kaya sa giingon na ako nimo, si Dong Greggy na ginani oy. Dili man kami nagkauyab si Corina, sila raman. Wala to kulabot to ni chuking-chuking nila sing oy. Basta dili lang mini mo binuangan. Huwag yung kay apil sa kaso, Apyo. Ako lang sing mga abasi kung saon ko ni Dong Greggy. Ang iya para ba ning usa ka auto nga atong gisakyan karon. Dili na ka na mo'y akong problema, Apyo. Agoy, kalkansin ko ni oy. Sir Franz, nag-text ko ni Miss Rian nga mutawag mga polis aron makatabang na to. Oh, wala lang unta na ni mo buhata, Jake. Aniguro lang ko, Sir Franz. Nagtuo ko. Nga kahimo man tuod si Greggy sa pagbudi na ko. Pero nasayod ko. May nagpabilin pa niyang kaayo. Manawag lang niya ko, Sir Franz, sa husong napitiin ko angay nga mag-atang sa polis na akong ipakontak ni Miss Rian. Oh, Jake, Ay mo cellphone, Sir Franz. basin ang mga bata kini. Kadiyot akong tubagon. Oh, ang number tuon ni Dudot. Hello, Dudot? Dong? Nanawag ka? Hello. Hello, Francine. Si Mama Tansyang kini. Matansyang? Ma! Hain si Corina, ma! Hain siya! Francine, pasaylo ako. Nga nagkahimo kong takong sayop nimo. Wala mahiuban ako si Corina. Kipugos niya sa pagkuha ni Greggy dito sa bahay nga mo untagin ang ban. Unsa? Ginoo ko! Nakakita kay ni Corina. Pistula ni. Mag-agi sa mga bala nining atong kalibre 45 ang si bisan kinsa nga magtinguha sa pagkuha ni mong ganin ako. Greggy. Greggy, utang buot. Ayaw kong ingna ini. Tangtangi ko sa akong mga gapos. Kung tinud-anay kang nagmahal na ako, dili unta ko di buing na ini sa pagpaantos. Gipugos mo ako! Gipalagot ko nimo. Buot kauntang mo palayo na ko uban sa mong inahan. May lang gani kay natultulan ako ang inyong gitaguan. Dili na unta kini may tabo kung miuyon ka pa sa tanan ug gusto na akong may tabo. Nabuang ka nagyod. Nasayod kang minyo ko. Ug suod pag yun mong higala nga akong bana. Ayaw gibasol na ko ang tanan. Ha? Kay kung nalipay ko usab.
Kay dili ta moabot sa punto nga ingon niini kung wa ka pa makauyon sa atong gibuhat, di ba? Salbahis! Dili ko mahimo di mong ulipon kung wa mo pa ako lugusa o blackmaila. Ayaw na lang pangatarungan pa, Corina. Bisag mag-unsa ka pa. Karon kay nasayod na maday sa tinuod si Francine sa tanan nato. Mawad-an na siya sa interes pa nimo. Salbahis! Mananap ka! Hayop ka! May sika nang miabot. Shit! Ang usa ko ka-auto ka nang miabot. Si Apiot. Siya ka nang nanaog. Oh, damn it! Damn it! Apiot! Tuloy ka! Sa may nakaon ni mo, Apiot, nga miabot ka man dihin ni Malaka. Kuan daw, sorry daw daw, oy. Nanawag ta ko di mo, pero dili man gud ka makontak, oy. Sa di makontak. Apiot! Nagano! Nahibaw ka sa usan ako ka number, wa ka gyud manawag. Salamat, Apyo. Sa imong pagtabag na ko nga matultulan kining imong tangan ni Gregi. Francine! Animal. Francine! Apiot, unsa kini biduanga? Ayaw dong. Animal. Buhay kini pistola. Patyon taga Francine. Ikaw ang akong isunod ni Apiot. Uy, ini pistola! Mapatay ka! Umpos lang mga maingon ka rin eh. May pagmaga matay tang tanan ko rin ah! Ayaw! Ayaw! Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Babay, Papa. Sa dili pa kami mabiyak kaninyo atong ipailaila kaninyo ang mga artista nga naghatag kinabuhi sa atong drama Babay, Papa. Sa papel ni Corina, Miss Matit Cabudlan Plaza, Francine, June Caraca Pujanes, Dudot, Direktor Randy Padayaw Susuon. Sa papel ni Miles ug Tansyang, Ingrid Miss I. Vertudaso, Isyot ug Jake Ricky Bangis Garing, Grige, Direktor Ray Arellano, Apiot, Inday Bambina. Inabagan ning musunod, Miss Marites Albores, Miss Teresa Tirol Surya. Ang atong drama nga Babay Papa, Writer Glenn Pino, Direktor Dino Pirungan Eliseo, Audio Editor Lloyd Cabiana, Music Scoring Ariel Mancao, Sounds Ricky Bangis Garing. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!